Magpasigarbo lamang ako sa krus ni Jesucristo atong Ginoo, dinining krus, ana ang kalwasan, ang kinabuhi o ang atong kabanhawan, kay pinagi ni Kristo naluwas kita. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, kang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kami. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, sigon sa gisulti na sa unahan, karong Domingguha atong gisaulog ang pagpasidungog sa balaan nga krus. Ug atulusab niini atong ihalad kini atong santos nga misa alang sa mga katekista nga mihalad sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi alang sa atong mga anak nga nagtungha sa mga pampublikong eskwelahan. Aron mamahimo kita nga ngayan nga muhalad sa Dios ninimong santos nga kasaulugan, atong andamon ang atong kaugalingon ug diya sa kahilom mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala nga nabuhat. Magdungan kita sa pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahon sa natanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dakuyamon sa una-una sa puno sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mabuyo ako kat Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampol sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahon sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala nga nabuhat, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.